Karon gusto nako ipahinumdom kanimo nga mubora ang panahon. Ang kinabuhi mubora. Aduna kitay gilimitado nga mga adlaw dinhi sa kalibutan. Adunay usa ka bersikulo sa kasulatan nga naghatag og mas klarong pananaw bahin niini. Ang Ecclesiastes Kapitulo 3, bersikulo 1 hangtod 8 nagingon, alang sa tanang butang adunay panahon, ug panahon alang sa matag butang ubos sa langit. Panahon sa pagmata ug panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ani sa gitamnan, panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo, panahon sa pagguba ug panahon sa pagtukod, panahon sa paghilak ug panahon sa pagtawa, panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw, panahon sa paglabay ug mga bato ug panahon sa pagtigom ug mga bato, panahon sa pagyakap ug panahon sa paglikay sa pagyakap, panahon sa pagpangita ug panahon sa pagkawala, panahon sa pagpabilin ug panahon sa paglabay, panahon sa pagisi ug panahon sa pagtahi, panahon sa pagpahilom ug panahon sa pagsulti, panahon sa paghigugma ug panahon sa pagkahimuot, panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Adunay panahon alang sa tanan dinhi sa kalibutan. Walay bisan unsan nga molungtad hangtod sa katapusan sa kinabuhi. Ang mga maayong panahon dili molungtad hangtod sa kahangturan, apan ang kalipay sa Ginoo mao ang imong kusog. Kung ikaw motuo kang Jesus Kristo, ang mga dili maayo nga panahon, ang mga lisod nga panahon dili molungtad hangtod sa kahangturan, kay ang pulong sa Dios nagasad kanaton nga ang kalipay moabot sa buntag. Busa ana kini sa akong hunahuna, ang akong mensahe ano, ayaw paghulat hangtod nga ulahi na ang tanan. Ayaw paghulat hangtod nga dili na igo ang panahon. Samtang ikaw naginhawa pa, samtang ikaw adunay pa kakayahan, samtang ikaw makasugid pa sa imong mga sala, maghinulsol ug mabuhi alang sa Dios, samtang ikaw makaapas pa. Magampon nga dili mahunong samtang naa kay panahon. Pangita si Jesus Kristo uban ang tanang imong kusog, uban ang tanang imong kabaskog samtang ikaw makaapas pa. Tawga ang gamhanang gahom sa Dios. Pangayoa siya nga tabangan ka aron makabuntog ka sa imong mga sala. Tawga ang Espiritu Santo aron mausab ang imong kasing-kasing ug mapildi ang tanan na gusto mo butang sa kaugalingon ibabaw sa Dios sa imong kinabuhi samtang naapa kay panahon. Pakig-away alang sa maayong away sa pagtuo mga balaan. Ang kinabuhi mubo, ang kahangturan taas, ug kinahanglan nato nga mabuhi sa maniini. Sa mga Hebreo Kapitulo 12, bersikulo 1, ang Biblia nagingon, tungod kay kita gilibutan sa daghang mga saksi, atong isalikway ang tanang mga kabugat ug mga sala nga nagakapilit kayo kanato ug magdagan kita uban sa pagpailob sa lumban nga anaa sa atong atubangan. Ang Biblia nagatawag kanato nga isalikway ang tanang dili kinahanglan nga kabugat sa atong kinabuhi. Buhata ang tanang sala nga gusto mo silot kanimo ug magpabilin kanimo nga nabihag. Ang mga tawo sa Dios, si Jesus Kristo mao ang labing importante. Ug uban ang imong panahon nga anaa nimo, mabuhi nga adunay kinaadman ug gamiton ang karon magalagad sa Ginoo samtang naapa kay panahon. Ang atong mga adlaw gihatagan og kinuban ug kinahanglan nga mabuhi kita alang sa Dios. Busa sa tanan nga imong gibuhat ibutang ang Dios sa una, ug sa tanan nga imong pagagihan salig una sa Dios. Karon magampo kita. Ginoong Jesus, nagaampo ako kauban ang matag kasing-kasing nga naminaw karon. Amahan, tudloy kami sa pag-ihap sa among mga adlaw aron kami magbaton og kasing-kasing nga puno sa kinaadman. Tudloy kami sa pagkinabuhi nga adunay kahadlok sa Ginoo nga maghari sa among mga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagkinabuhi nga gidumala sa makadiyos nga kinaadman. Ang imong pulong sa Ezekiel Kapitulo 36, bersikulo 27 nag-ingon, ibutang ko ang akong espiritu sulod kanimo ug ipahinabo ko nga magalakaw ka sa akong mga balawd ug magatuman sa akong mga paghukom ug magabuhat niini. Dios, gidawat ko ang imong espiritu. Gidawat ko ang Espiritu Santo, ug sumala sa imong pulong, ibutang nimo ang imong espiritu sulod kanako, ug ipahinabo nimo nga ako magalakaw sa imong mga balawod. Espiritu Santo, palig-ona ako aron magalakaw ako sa pagkabalaan. Espiritu Santo, palig-ona ako aron magalakaw ako uban sa mata sa pagtuo. Palig-ona ako aron magalakaw ako nga nakaalirong sa pulong sa Dios. Tabangi ako, Espiritu Santo, aron akong mabuhian ang tanan nga mga binuhatan, tanan nga idolo, tanan nga bisyo nga nagapabugat kanako sa akong paglakaw uban kang Kristo. Tabangi ako nga mabuhian ang tanang kapait nga nagbugat sa akong kasing-kasing. Tabangi ako nga magapasaylo ug mabuhian ang tanang kasuko ug kapungot. Hatagi kami og grasya nga magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton, Ginoo, ug tabangi kami sa tanan namong desisyon. Ang kahangturan anaalang sa suwok. Tabangi ako nga mabuhi nga adunay kinaadman, Amahan.
Wala ko kahibalo sa adlaw o oras nga imong itawag ang akong pangalan ngadto sa imong trono. Apan nagaampo ako nga sa imong pagtawag kanako, Ginoo, ug ako motindog sa imong atubangan. Kaplagan mo ako nga usa ka magtutuo nga nagakinabuhi nga malipay ka. Uban sa panahon nga ana ako dinhi sa yuta, pasiga ang akong kasing-kasing alang kanimo ug sa imong gingharian. Ayaw tugoti nga ako mahimong bugnaw. Nagbuhat ako og usa ka desisyon sa pagsunod kanimo, Ginoo, ug nagampo ako nga imo akong tabangan sa pagbuhat sa labing maayo nga paggamit sa panahon nga ana ako dinhi sa yuta, kaya mga adlaw puno sa mga pagsulay. Adunay usa ka gubat sa pagbuhat sa maayo ug sa dawtan matag adlaw, usa ka gubat sa pagpuyo sa sala o pagkabalaan. Sa kini nga dili mapugnan nga gubat, tabangi ako nga dili mawala ang akong pananaw kanimo ug sa imong matahom nga mga saad, nga akong ipabilin ang akong pananaw kanimo ug sa imong matahom nga mga saad. Tabangi ako nga dili mawala ang akong pananaw sa unsa ang imong pulong nga nag-ingon sa Juan. Kapitulo 14, versikulo 104. Ayaw tugoti nga ang inyong mga kasing-kasing malisang. Tuohi ang Dios ug tuohi usab ako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Kon dili mao, unsay akong giingon kaninyo nga moadto ako aron magandam ug usa ka dapit alang kaninyo. Ug kon moadto ako ug magandam ug usa ka dapit alang kaninyo, ako moanhi pag-usab ug modala kaninyo ngadto kanako. Nga diin ako ana, kamo usab ana, ug kamo nakahibalo sa dalan ngadto sa diin ako moadto. Ginoo, gidawat ko kining saad samtang mabuhi ako niini nga kinabuhi, amahan. Gusto ko nga kaplagan nga masinugtanon kanimo sa imong kabubuton, sa imong awtoridad, sa imong gingharian ug sa tanang imong mga pamaagi. Ginoo, gialsa nako ang akong unod ngadto sa kabubuton ni Jesus Kristo. Dili ko gusto nga magpangulo o modani sa mga kalipay sa yuta. Ginoo, ingon nga imong mga anak, hatagi kami ug hunahuna nga sama kang Kristo. Diin akong pangitawon ang pagkadiyos adlaw-adlaw. Gusto ko nga magamot sa imong mga pulong aron akong makabarog batok sa mga plano ni Satanas. Ginoong Jesus, imong gibayran ang usa ka bugat nga sakripisyo alang kanako sa krus, ug ang tanang pasidungog ug himaya anaa kanimo, kay karon ako adunay kadaugan niini nga kinabuhi, ug tanan tungod kanimo. Wala ko kahibalo unsang ipakita sa ugma, apan bisan unsa man ang ipakita, si Jesus anaa kanako, ug diha kang Jesus. Ako adunay ligon nga dalampanan sa tanang adlaw, labi na sa mga adlaw sa kalisdanan. Gibendisyonan ko ang imong balaang ngalan, ug nagpasalamat ako kanimo sa pagpaminaw sa kini nga pagampo. Sa walay makaihap ng ngalan ni Jesus Kristo ako nagaampo. Amen. Sa tanan nga butang, adunay panahon ug panahon alang sa matag butang ubos sa langit. Adunay panahon sa pagkahimugso ug panahon sa kamatayon, panahon sa pagtanom ug panahon sa pagani sa mga bini nga gitanom, panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo, panahon sa pagbungkag ug panahon sa pagtukod, panahon sa paghilak ug panahon sa pagtawa, panahon sa pagbangotan ug panahon sa pagsayaw, panahon sa paglabay sa mga bato ug panahon sa pagtipig sa mga bato, panahon sa pagyakap ug panahon sa paglikay sa pagyakap, panahon sa pagpangita ug panahon sa pagkawala, panahon sa pabilin ug panahon sa paglabay, panahon sa pagisi ug panahon sa pagtahi, panahon sa pagpahilom ug panahon sa pagsulti, panahon sa paghigugma ug panahon sa pagdumot, panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Busa tungod kay kita gilibutan sa daghang mga saksi, kinahanglan nga isalikway nato ang tanang kabugat ug mga sala nga nagakapilit kaayo kanato ug magpadayon kita sa pagdagan sa lumba nga giasignar alang kanato uban ang pagpailob. Ayaw tugoti nga ang inyong mga kasing-kasing mahadlok. Saligi ang Dios ug saligi usab ako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, kun dili ingon ana, giingnan ba kamo nako nga moadto, ako aron mag-andam ug dapit alang kaninyo. Ug kun moadto ako ug mag-andam ug dapit alang kaninyo, moanhi ako pag-usab ug dadon kamo ngadto kanako, aron kamo anaa kanako kung diin ako magapuyo. Ug kamo nasayod na sa dalan nga akong padulngan. Ibutang ko ang akong Espiritu Santo diha kaninyo, ug ipahinabo ko nga magalakaw kamo sa akong mga balaod, ug magtuman kamo sa akong mga paghukom.